Lando gihulagway nga usa ka destructive na bagyo sa higayon nga mo landfall kini sa Luzon. Kusog nga hangin ug daghan nga awan ang dala niini. 5 ka mga pundok lagip sa mga independent magharong sa open karong eleksyon. Tulo ang managan pagka-gobernador sa Sugbo samtang niabot og 34 abi file sa COC alang pagpasakop sa sangguniang panlalawigan. Team Rama mi-file sa ilahang Certificate of Candidacy, giubanan sa bagang duot sa ilahang mga supporters. Maayong hapon, Sugbo, Kabisayan. 5 ang nadatugan lakip sa tulo ka mga bata dihang natumba ang dakong akasya sa tulo ka mga balay. Ang aksyon nakuha ni Edwin Cañete. Dili magakusog duha ka tawo ang gidakon sa punuan sa akasya nga midatog sa tulo ka panimay dito sa sitio Dapdap, Upper Kalunasan alas 3 kagahapon sa hapon. Ang tulo ka panimay adunay 4 ka pamilya ang nagpuyo og nahimutang kilid sa sapa. 5 ka tawo ang naapil sa pagkadatog sa punuan. Tulo nini mga batang gagmay nga sila si John Cyrus Espinisi, 2 anyos, Erika Aribato, 3 anyos ug si Glicerio Camanse. Apil na nini ang inahan ni John Cyrus ug Erika nga sila si Mylene Aribato, 33 anyos ug si Kimberly, 39 anyos nga mao'y nagrabihan ug gidali pagdala sa tambaladan. Si Jomar Aribato igsuon ni Mylene mibutyag nga samtang naghayhay siya sa ilang pantawan kalit lang mikusog ang hangin ug dayong tumba sa akasya nga haduol lang sa ilang panimay. Human sa pagkatumba sa kahoy, naglibog siya kung kinsa ang iyang unahon sa pagtabang sa mga natatugan. Pod ka ng ang hangin ba, murag ni alimpusog kalibitaw niya. Moto nang hayhay man ko, nagkuhan ko sa ko hinayhay para di mabasa. Akong bata, gaduas kilid sa dana na lusag. Motong tanaw na ko tumba ng kasya, akong gikuha ang bata na ko, niya nidagan ko. Motong naangol sa kugamay, kaya na hapitan man ko arisang nga ako kanang kwasagbayan. Pagkahuman, kaya tumba na yung kasya, dagan sa ko dito silingan ako, katong napiit sa duha. Mutay akong gitabang dito kay... Si Konsyal Dave Tumulag sa Dakbayan sa Sugbo, miingon nga ang kakusog sa hangin hinungdan sa pagkaugkat sa gamot sa akasya. Ang usa ka balay na tumbahan pagid sa kahoy mo to nabungkag mo tong kini sila taon nahabilin dito sila may gani doon ay mga residente dito madali kay nakabunlot nila. Kining 4 ka bata nga mao'y nahimo na mong guide paingon sa nimutangan sa paniway mukabat sa tunga sa kilometro ang among gilakaw ug adto manubay sa sapa. Gani sa layo pa mi amo nang lalantawan daan ang among agian nga nagfag hinungdan nga ngit-ngit na sa among paghiabot. Nagkatag na ang mga butang sa panimay nga natumbahan og nangalumping ang mga sin sa ato. Kini akong gibarugan karon mao kining tindahan ni Kimberly. Og dito sa ilalom nga bahin nakuha si Kimberly lakip na ang iyang anak nga napasok. Lakip na sa pagkaguba ang iyang panimay nga naa diri sa kong likod. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Ikatulong pundok sa mga managan sa Talisay City mi-file sa ilang Certificate of Candidacy karong adlaw. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Sa katapusang adlaw sa pag-file sa COC, ang grupo ni Vice Mayor Romeo Villarante ug Konsyal Danny Caballero sa Talisay City ni file sa ilang COC. Nagmotorkada sila paingon sa Comelec, humano sa kamisa sa simbahan sa Santa Teresa de Avila. Si Villarante, mudagan pagkamayor at bang nila ni Mayor Johnny V. De Los Reyes o kanhi Mayor Eddie Golias. Mudagan pagkabisi mayor si Danny Caballero. Siyam lang og kuwang og usa ang ilang konsehal. Nga sila si Serinia Caballero, Tantog, Michelle Arrigo Imuslan, Lina Libres, Chester Salcido, Sherwin E. Chavez, Binsing Ragindin, Ana Hornada Kisumbing, o re-electionist Aldin Diaz. Ilang paluyuhan si presidential candidate Grace Po og Ches Escudero. Si Congressman Ace Durano nga maoy ni-issue kanila sa Certificate of Nomination and Acceptance. Mudagan unta sila nga independente kung wala sila sa gupas sa NPC. Nang suklian sa among pagsuporta. So we will support NPC whoever ang ilahang i-endorse, ilang ituboy diri sa pero nagsabot namin ni Congressman Ace Durano nga we will support and we have already
been committed to Governor, future Governor Winston Garcia. Suportahan sab nila si Mayor Abby Canoy kinsa magpapili pagka-kongresista sa unang distrito. Well, para na ako no, di man jud ta anyway ang tanan kuano ug matud pa bitaw sa panultihon nga basta mo silang adlaw alang magid sa tanan. So sige lang magpaabot ta og sa husga sa katawhan sa Talisay. Gipasalig nila ni Villarante o Caballero nga panahon sa kampanya dili sila mudaot sa ilang kaatbang. Mo-focus lang jud mi sa among qualification, sa among programa kung sa makaayo sa Talisay unay atong tutukan. So ang pagpanaway sa mga kaatbang dili dili himo namong palisiya. Hibaw naman ang mga tao sa isyu, isgutan na gamay apan 80%, 95% sa among i-discuss ang among yung qualification. Si Villarante anda makigharong kung dunay manghagad kanila og debate sa mga kandidato sa Talisay. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Wa mabalaka si Mayor Nesipuro Apura sa dakbayan sa Karkar sa Panganti nga dunay issue nga ipabuto ang iyang kaatbang sa politika at tulong niya sa pagsugod sa campaign period. Ang report giaksyonan ni Ray Pasaporte. Kay bisag asa ta makadungog ta sa Karkar City nga almost every day na patay. Kagahapon si board member Yayoy Alcosiba kinsa mudagan pagkamayor sa dakbayan. Mibutyag nga nagproblema sa drogas ang dakbayan nga mao'y nakatampo sa krimen. Din kasagaran kaso sama sa patay, wa masulbad sa kapulisan. Apan si Apura nagkanayon nga ang iyang administrasyon wa nagkuwang sa programa kabahin sa kampanya sa iligal nga droga. Gani nagbutang siya og mga CCTV camera sa kabaranggayan nga nahimutang sa National Highway. Lakip sa iyang gibutangan og CCTV ang liburon nga naila na nga daghang namaligya og syabo ug ang kanunay pagpahigayon og checkpoint sa kapulisan. Pero naningkamot ako si Mayor, naningkamot sa ko nga makuha na siya, masulbad, labi pag ka ng mga drug-related kanang activities. Kanoy kompleto ta sa mga labi na sa kanang against fire na to, against illegal drugs. Gani, bago pa lang, o kanatuig, hapit kaduha ta magkandak o kanang random. Nipasangil si Apura nga dunay usa ka konsehal nga incumbent nga anakaron sa line-up ni Alcosiba nga nisibat dihang nagpahigayon siya og random drug test sa mga empleyado ug opisyal sa Karkar. Dihang iyang gihangyo nga suportahan siya sa iyang programa. Ang punto lang nako nga gahid do na tay himong mga lakang nga mahunong na to na mga illegal drugas. No kay baglisod mo kita pagkuhan sa pero malisod to usahay kayo na amang mga pil mga dagko mao na siya pero ako wala nga sincero ta no nga sa to mga programa against illegal drugs. Di manggani mas. Si Apura ug Vice Mayor Patrick Barsinas niduso sa ilang COC sa buhatan sa Comelec kaganihang buntag aron magpasubli sa eleksyon sunod tuig. Ni kumpleto sa ilang line-up ang napo ka konsehal sila si Mercedita Apura, Bernadette Barsinas, Victor Ayan del Rosario, Roger Montes Claros, LV Sandoy, Edgardo Oca, Jay Garcia, Juni Kamingaw, Jiri Sandoy ug Attorney Perkins Didios. Nahimong four-cornered fight ang Karkar City. Human unang ni file isip independente pagkamayor silang Vicente Balbiruna ug Agustin Soliano Jr. Ang nakayo lang kay ang kaming tulo mga karkaranon o yang usa dili taga Karkar. Kanang usa nga saksi ako sibat di mataga Karkar. Na konsehal na Cebu City kay tulo ka kuan kay tuag nga to. Murag ni ari mo tinutan ng uban maingon sa uban nga ni ari ra kuno og kanang ni file. Kay wa man gina magpuyo sa Karkar. Wa pala sa Karkar. Kuwang sab og pagtuo si Apura nga naglabaw kaniya si Alcosiba sa survey. Diha sa Karkar sanglit nagtuo siya nga hinimo-himo lang sa mga tawo ni Alcosiba. Kagahapon gitug-an ni Alcosiba sa news team nga di niya isugal ang iyang pagka-board member kun wa pa siya maglabaw kanunay sa survey batok ni Apura. Kagahapon ni file sab sa ilang COC ang grupo ni Alcosiba. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Duterte ko, sir. Nga naman? Tungod kay si Duterte na siya baruganan yun ba? Kung mukuan siya balaod, parehas sa Davao, nindot kayo ang atong
Pilipinas kung siya may mahimong presidente tungod kay nindot man yang pagdagot sa kuan. Sampulan na to Davao lang nindot kayo limpyo kay Davao niya. Ang mga badlungon wasad. Mas mayo gid si Duterte mo mahimo na tong presidente. Kasi mo gustong presidente. Duterte. Ano man? Kuan, nindot siya mo disiplina ba? Yung di siya mudagan. Wow, wala ayo, wala yung Pilipinas. Di lang kamuta presidente. Dili. Dili na lang. Hindi siya gusto mo presidente. Duterte. Duterte? Ano man? Oh, para mo limpyo ang Pinas, mga krimen ba? So, ganahan ka nga masasama ang Pilipinas sa Davao nga dunay gaming kuan mahawa ning Cebu nga kini mga adik-adik. Ana? Labi ng Pilipinas go mahawa ng mga adik-adik. Ay, oo eh. Kaganihang udto miabot og tulo ang nanagan pagkagobernador sa lalawigan sa Sugbo. Labing daghan nga mi-file sa ilang COCs alang sa pasakop sa provincial board samtang duha lang ang alang sa pagka-vice gobernador. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Kaganihang buntag, miabot na og 53 ang mi-file sa ilang Certificate of Candidacy sa mga elective position sa lalawigan sa Sugbo. Tulo ang magpapili pagka-gobernador nga sila si Governor Junjun Davides sa LP, Winston Garcia sa 1 Cebu ug si Boyet Cortez. Duha ang mudagan pagka-vice gobernador nga sila si Vice Governor Agnes Magpales sa LP ug Nerissa Sun Ruiz sa 1 Cebu. 34 usab ang nanagan sa 14 ka mga seats sa provincial board ug 14 ang nakafile sa COC pagka-kongresista. Based po sa mga nawail, nakita po na ko ang ilang intensyon na mulansar para mo serbisyo. Wala pa tayo giingon na katong mga noise candidates. And hopefully magpadayo na siya kay ato ni seryoso ng atong election. Gipaybaw sa COMELEC nga og mga adlaw na mobalik ang registration sa mga botante nga mula na hangtod Oktubre 31. Gawa sa registration sa COMELEC offices, ablisab ang malls, gikan sa alas 9 sa buntag hangtod alas 9 sa gabi aron mudawat sa mga buot magparehistro. Including Saturdays and Sundays, no? Open na tara na COMELEC. Wala na may break until the 31. Gibo na sa COMELEC to compensate for the 5 days nga nag-filing ta. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kompletong line-up sa pundok sa mga radasa mi-file sa ilang Certificate of Candidacy kanihang buntag. Mabot na sa 5 ka pundok ang magharong sa eleksyon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Sa Santos nga misa sa Berin sa regla gisugdan sa partidong diretso sa mga radaza ang ilang adlaw. Nitambong si kanhi kongresista Arturo Boy Radaza aron pagsuporta sa pagpasubli sa iyang asawa Mayor Paz ug anak kongresista Eileen. Gibendisyonan ang tibuok slate una ang motorkada paingon sa COMELEC office. Pag-abot sa Lapu-Lapu City Hall, gisugat ang grupo sa bagang duot sa ilang mga supporters. Unang mi-file si Mayor Paz Radaza sa iyang Certificate of Candidacy pagka-mayor alang sa iyang katapusang termino. Re-electionist usab og katandim sa mayor si Vice Mayor Marcial Icong. Magpapili sa iyang ikaduha nga termino si Congresswoman Eileen Radaza. Uban nila magpapili pagkakonsehal silang Harry Radaza, Leo Mercado, Elias Berdin, Roque Wagwag, Eduardo Patalinghog, Melissa Vidal, Ricardo Amores, Nelson Yap, Flaviano Hias Jr., Gregorio Pakibot Jr., Damian Gomez o Cipriano Flores. Subing gipasalig sa mayor ang pagpadayon sa nasugdan nila nga mga proyekto alang sa kalambuan. Gipagamay niya ang mga pagsaway sa iyang mga kaatbang nga nagpabaya ang iyang administrasyon. Limitado ramang good ang moingon ta ang sa income sa syudad, but we did our best. I don't know sa ilang pananaw kay lain-lain man gyud ang opinion sa tao. Karong hapon gikatakda nga mo-file sa iyang sertipiko di kandidatura ang magpapatigayon nga si John Pelaez uban sa iyang slate. Una nang mipadayag si Pelaez sa iyang kasagmuyo sa pagpili sa Liberal Party ni Mayor Paz kay kaniya. Magharong karong eleksyon sa dakbayan sa Lapu-Lapang upat ka mga pundok. Kini ang pundok sa mga radasa sa LP.
PDP Laban, Team Angel, Pundok ni Pilaes ug mga independent candidates. It's for everybody ang serbisyo nga among ginatanaw nga sa tanan gayud nga katawhan with their cooperation. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Ako mo tarang si Mio Duterte. Nga naman? Kaya para masakan ekonomiya na to o unay badlungon, unay mga snatcher, limpyo ang atong katilingman. Yeah. Duterte kita ako Oo, Duterte. Wala sa ako lang sang kuan ya, murag tan-aw. Di na gumutuwa ng ubang mga sige panaw tanang korap-korap kay halos man tanan siguro mangurap. Pero amo sa Duterte suwayan na to ba? Unsa di yang kaisog sad. Kung asa siya dapita mo kuan, mo kupot siya og katungdanan. Tibok nasod gud na gud. What if og nakaparehistro ka? Di Duterte, Nga kung naman? lansar siya. Para mawa ng mga manuyupay sa kalibutan. Team Rama, may file sila mga Certificate of Candidacy kaganihang buntag. Wala magdahom ang mga kandidato sa kabaga sa mga supporters nga miduyog kanila. Kinigaksyon na ni Edwin Cañete. Gihugupan sa mga tigpaluyo ang Team Rama atol sa ilang pag-file sa ilang Certificate of Candidacy dito sa Comelec. Sa wala pa sila formal nga ni-file, gipahigayon una ang Santos Camisa diha sa Metropolitan Cathedral nga gipanguluhan ni Monsignor Boy Alisna. Napuno ang sulod sa simbahan sa mga supporters, samtang ang uban nga nagdala og placards nagpabilin sa gawas. Human sa misa, nagbaktas ang Team Rama paingon sa Comelec office nga nagkapit bisig ang bukton. Uban sa ilang mga tigpaluyo, gisugat usab sila sa laing pundok sa mga supporters nga naghuwat kanila sa Comelec office. Si Cebu City Mayor Mike Rama ug Vice Mayor Edgardo Labilla wala makatuo sa ilang nakita sa kadaghan sa mga ilang mga supporters nga miduyog kanila. My expectations, gani ko magdala pa sa akong mga tao sa Mabolo, abot dito man sa igog yung nangadto voluntarily, no? Para nako, it was not just an outpouring of support, but it was an outpouring of emotions. I could see the sincerity and the emotions on their faces. And the people have spoken. Number two, it was a people's certificate of candidacy. And that's why I'm so happy, touched, and quite emotional looking at. Una, mi-file ang mga kandidato sa North District nga gipanguluhan ni kanhi Mayor Alvin Garcia ang nagpapili pagka-congressman. Sunod usab dayon ang mi-file ang South District nga gipanguluhan ni Mayor Rama ug Vice Mayor Labilla. Huban sa ilang pag-file, naglakaw sila si Rama paingon sa City Hall aron sa pagbalik sa ilang trabaho. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Naghuot ang dagan sa trapiko dihang palibot sa may cathedral tungod sa kapuno sa mga tao nga mosuporta sa pag-file og Certificate of Candidacy sa Team Rama. Gisira ang tibok karsada sa Burgos Street at ubangan sa cathedral, hinungdan nga og gidivert ang girota sa mga jeep di pasahero. Pipila sa mga pasahero ug driver mireklamo sa ilang nasinati. Ay, pasensya na po, dili ko no-comment yung ko ani ron. Na, sige, pasensya. Kasi kasultin mo, imbis mo agi ka diya, wala ka kagi. Abot nila. Ha? Abot nila, kalau ilan dito berpikas sila pa kuala. Layo na kayo kanon. Layo, traffic. Laing duha ka tawo nga mi-file usab sa ilang Certificate of Candidacy alang sa pagkakonsehal sa North ug South District. Si Eliseo Tumulak, 73 anyos ug kani government employee mi-file sa iyang Certificate of Candidacy alang sa pagkakonsehal sa South District. Samtang si Federico Peredo, 73 anyos, subli nga magpapili pagkakonsehal sa North District human napakya sa iyang tinguha niadtong election sa 2013. Si Peredo miyagyag sa iyang mga plataporma at tubangan sa mga tigbalita. Legal fishing boat with 7 fleet. Now the second is I could also have my idea to have a so-called this cable car, the small cable car which from the mountain people, their products could also be
brought down to the Yan naman. kanara isog na. Para nimo. Para na ako, mayo na. Kaya nga itong peace and order, murag hapsay nga ito ang Pilipinas kung si Duterte mo yung mga presidente. Mao na sir kay para buo ng mga bandungon. Aganahan ko rin Duterte niya, di man siya mudagan. Di siya mudagan karon sa pagkakuan. Man tatog siya lang taang mukuan ba? Mo pagkuan sa pagka-presidente. Anahan man din. Duterte ang tato ko mudagan. Duterte yung tao, mudagan. Mao ba? Ano ba? Wala man. Feeling na ko manggod maayong dagan sa Pamalaod. Pamalaod. Okay, salamat ma'am. Katapusang hugna sa mga kandidato mi-file sa ilang mga Certificate of Candidacy alang sa mga posisyon sa lalawigan sa Sugbo. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rusit. Sa pagbukas sa buhatan sa COMELEC Provincial Office kaganyang buntag, miduso dayon siyang Certificate of Candidacy si Ramon Red Durano VI, isip kandidato pagkakongresista sa ikalimang distrito, sukway sa report nga si Ace Durano mo'y mulansar sa maong posisyon. Kuyog ni Red Durano ang mga kandidato nila pagka-board member nga silang Miguel Antonio Magpale ug Jude Thadeo Sibico, ubos sa partidong bakod sa mga Durano. Human niya, miabot sabdayon si Abby Canoy ug supporters niya pagkakongresista sa 1st District. Gisundan kini sa laing tulo ka mga magpapili pagka-board member, dayon ang 76 anyos nga si Virginia Wagas Velasco nga buot mo atbang sa mga Durano sa Kongreso sa ikalimang distrito. I want to be part of his history when our quest to conquer or eliminate the Durano dynasty from the Danao City. Pasado alas 11 na dihang miabot si classmate Boyet Cortez kinsa sa ikaduhang higayon magpapili pagka-gobernador sa Sugbo. Buot niya nga himuong world class ang lalawigan sa Sugbo. I believe the intelligence of the Cebuanos, the voters, wala oy. Ang mga Cebuano bright kayo ka nagabutante oy. Dili na nimo masultian og kinsa. They will not vote according of who you are. Pasado alas 12, miabot si Teban Daan, kuyugang niyang asawa nga si Yoli Daan nga buot magpapili isip board member sa 1st District o gisundan dayon ni Mayor Edsel Gallo sa Argao nga mudagan isip independent candidate pagka-board member sa 2nd District. Masin na lang kaning akong kurso nga pagka-ininyero ug akong agi pagka-mayor sa pila ka tuig sa Argao. Matampo nako sa atong lalawigan sa Sugbo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Kanhi Pangulo sa LP sa 1st District mi-file sa ilang Certificate of Candidacy aron pagdagan sa pagka-congressman sa distrito. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Kuyog ang mga supporters ug suod nga higala, formal nga misangat siyang sertipiko de kandidatura si San Fernando Mayor Antonio Abe Canoy. Siya mudagan pagkakongresista sa 1st District at bang ni Samsam Gulyas. Kuyog niya si board member Raul Yayoy Alcoseba. Iyang gipaybaw nga human siya gipalagpot sa LP, gisagop na siya karon sa Nationalist People's Coalition kun NPC. Matud ni Canoy, usa ka blessing in disguise ang nahitabo nga pagpalagpot kaniya sa Liberal Party. Wa niya gihimakak nga nahiubos siya sa Partidong Liberal. Sa LP, tao rugod ko, di ba? Mamakak siguro ko niyo nga waay, di ba? Tao rugod ta. Nagpabiling takom si Canoy sa pangutana kung suportaran gyapon niya si incumbent Governor Jinjin Davide. Apan dako ang iyang pagtuo nga ang pamilyang Gulyas maoy nagpaluyo ining tanan. You know, this is all machinations anang mga tawhana, kanang mga Gulyas. Kinitanan tungod na nila. Kay ilam naanad man sila nga ako iduot gyud nila. Napanglantawan na daan ni Governor Davide nga tungod sa nahitabo, di na siya suportaran ni Canoy karong eleksyon. And in fact, it was very difficult on my part. Kay we were together in 2010, 2013. He supported me. And the liberal man siya pag 2010 up 2013. So
So you just have to face the consequences. Ako, I have to face these consequences. Kaya mga nani, dadaghang mga iubos yun sa mga difficult decisions that I have to make, no? Panghinaot sa gobernador nga magpabili ng ilang panaghigalaay ni Kanoy nunot sa mga nahitabo karon sa politika. Samtang si Argao Mayor Edsel Galios nakadesidir sab sa pagdagan isip independent candidate pagka-board member human siya giit sa puwera sa Partidong Liberal. Wa hinoon siya mangluod sa partido tungod kay suportado siya siyang pamilya ug mga supporter sa 2nd District. Wala ko masakit kay ang ako nagdagan ko ako maning kabubuton. Kunya akong gitan-aw nga mao gyud ang akong desisyon. Wala ko Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa mga balita sa gawa sa nasod. Gipusil patay ang usa ka brown bear sa mga pulis human kini nasaag sa mga lugar nga adunay daghang tawo alang sa pagpangita og pagkaon. Ang bear unang nasigpatan nga misulod sa usa ka mall sa Kamarovsky sa Eastern Russia. Matud sa mga pulis, ang bear samaran og agresibo na, mo nga ila kining giabog paingon sa usa ka playground. Wala na sila'y laing kapilian gawa sa pagtapos sa kaantos niini aron malikay ang publiko sa kakuyaw. Ang kagamhanan sa Myanmar uban sa 8 ka mga ethnic rebel armies nagpinirmahay sa usa ka ceasefire. Gipaabot nga matapos na ang ilang 60 katuig nga kagubot sa maong nasod. Apan 3 ka mas kusgan nga pundok nagdumili sa pag-apil sa ceasefire. Ang pinirmahay gisaksihan sa European Union, US ug China. Ang opposition leader nga si Aung San Suu Kyi wala mo tambong sa pinirmahay. Ang kasabutan nakab-ot human sa duha ka tuig nga negotiations apan napakyas kini sa pagkaapil sa laing 15 ka mga armadong pundok nga nakigbatok sa gobyerno. Dunay mga pasangil nga duha ka pundok duol sa border sa China gi-pressure sa Beijing aron dili mo pirma. There have been accusations that the Kachin and Wa, based close to the China. Si Mayor Duterte. Nga naman. Nakita mo ko ang ilang nakita na ko ang kwan sa Davao nga murag linaw ang ilang syudad dito tungod sa iyang pamalaod ba. So usakas muawhag. Oo nga. Mudagan siya. Mudagan si Mayor Duterte pagka-president. Kisay butaran mo ini ka kisay butaran mo presidente for election. Si Grace po. Grace po nga naman. Nahalang kaniya. Ganahalang kaniya. Duterte. Mamay na siya. Bentar ka. Ito ka ako ano. Silik pa mangutag. Minsan di maayo na sa imong una-una ba? No? Pero, ingnan ko sa uparis nga. Maayo na siya. Kaya muna niya mo talaga. Sinusara mong tuhan si Duterte. Duterte ka? Oo. Nga naman? Ay, mawala akong ganahan. Mo yung ganahan? Oo. Okay. Kaya yung saman, ganahan ka nga parehag Davao ang Pilipinas nga doon ay vigilante. Adi good. Kasi buka ganahan nga naman. Kaya ako yung ganahan yung kuhan nga si Kuhan man. Kanang kana sa mga kuhan. Si pangana ka ng usa ba si Kauban ng Grespo kana si Escudero. Hindi ka ng usa si Ed Cañete. Oo. Pilipinas gihulga sa usa ka destructive nga bagyo. Kusog nga hangin ug daghan nga uwan ang masinati sa higayon nga mulandfall ang bagyong Lando sa Luzon. Ang dagan sa panahon giaksyonan ni Ryan Sorote. Sa Martes sa sunod semana magsugod og iswag paggawas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Lando. Ang bagyong Lando nga dunay international name nga Kupo, gibanabana nga magdugay kini sa Pilipinas tungod kay apektado ang pagsibog niini sa laing bagyo dool niini nga aduna international name nga Champi. Gawas sa pagpugong ni Champi, makahinay usab sa pagsibog sa bagyo nga Lando, ang cold front sa Northern Luzon.
Ang bagyong Lando dunay sustained winds na 130 kilometers per hour o pahaguros na 160 kilometers per hour. Hini ang pag-irog sa bagyo sa kasadpan sa Luzon nga dunay gipaspason nga 15 kilometros matagtak na. Namiligro sa mga pagbaha ang mga probinsya sa Northern Luzon tungod sa kahinay sa dagan sa bagyo o sa kadagan sa tubig nga dala ni ini. So, og hinay mo dagan, there will be more water, more rain. Gali, ang atong rain area, dako 550 kilometers per hour. Gipaubos na sa storm signal number 2 ang mga probinsya sa Aurora ug Isabela nga makasinatid kusog nga uwan ug hangin. Signal number 1 ang Cagayan, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga, Tarlac, Pangasinan, Rizal, Quezon, Polillo Island, Camarines Norte, Camarines Sur ug Catanduanes. Doon na sa ihulga sa storm surge sa mga coastal areas. Gidili na usab ang paglawig sa dagat sa northern ug western seaboard sa northern Luzon, western seaboard sa central Luzon ug eastern seaboard sa Kabisayan. Makasid natin ang paghapag sa kusog nga hangin ug pag-uwan ng Kabisayan sugod karong hapon o gabi. Could probably raise up to 30 to 50 kilometers na ba pa Saturday o Sunday. Adto na sa Tuesday, doon na tayo kusog nga habagat nga hangin, unya dagko atong bawd. Gitumbok nga hinungdan sa kalit nga paghaguro sa hangin ug pagbunok sa kusog nga uwan kagahapon ang isolated rain showers nga mihabol sa Metro Cebu. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy Friday, mga igsuon! Di ikalimod nga sa kasamtangang dagan sa panahon ang kagutom o kapobrehon mao'y nagunang suliran nga giatubang sa Pilipinas. Hinungdan nga adunay mga nahulmang nagkadaiyang nagpakabanang organisasyon aron sa hinahinay makatabang og sugpo ining nagunang suliran sa katilingban o sa niini ang Simple Share Foundation. Niadtong nakalabayng semana gilusad sa grupo sa mga batan-ong professionals, educators ug entrepreneurs sa Sugbo ang Simple Share Foundation usa ka non-profit nga organization kansang bugtong pangandoy mao ang pagpakigbatok sa hunger ug undernourishment sa mga kabatan-unan sa Pilipinas. Usa sa tumong og tuyo sa paglusad ining maong organisasyon mao ang paghulma sa Food Bank Council dinhi sa Sugbo usa kini ka network sa mga organisasyon, institusyon ug mga volunteers kinsa mo'y mupaambit sa ilang mga expertise, experiences ug services sa mga undernourished children maingon man usab sa mga vulnerable population. We want to be able to get food donations from abroad, and we're planning to put it in a warehouse, and then so that we can share and give this food to whoever needs it. And but of course we cannot do it on our own. We need other organizations to help us. Nagunang damgo sa maong foundation mao ang pagsumpo sa poverty ug kagutom sa nasod. Unang laka nga himuon sa grupo mao ang pag-atiman sa pagpakaon sa mga kabatan-unang uyamot dinhi sa Sugbo. Wonderful team, both here and in the United States, are very loving, supportive volunteers who really share this common vision of helping children who are less privileged than ourselves. Ang Simple Share Foundation nag-auhag sa mga nagkaraiyang sektor sa katilingban nga moapil sa ilang kausa ug dungan niining pakigbatukan ang mga nagunang suliran sa katilingban. Mga nagkadaiyang organisasyon na ang mipatayag og dakong suporta ining maong grupo di lang sa Pilipinas apan gawas sa nasod sab. Og kadto naglangkob sa atong Happy News karong hapon ug alang sa walay kadapusang mga chika uban ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Alang sa mga nagunang Happy News kini si JP Laucot Sera ug gikan sa kinatumiyang bahin sa akong dughan akong pagpadangat og warmest birthday greetings sa pinakagwapang angkor sa Aksyon Bisaya Georgia Herrera. Happy birthday attorney ug ang atong word of the day nagkanayon. In life, sometimes you have to give up everything, not for love, but because of hold up. Agay!
Thank you. Have a good weekend, everyone. Mo kadto mga balta sa Aksyon Bisaya. Ako si Georgia Herrera. Mga balta nga pundasyon sa ligdong opinyon o konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa kapatid. Kadilang kutob sa balita, aksyon!